Joy Light. Drink responsibly. Champion Super Power na! Oras na! Tanggal pa, magsumansa! Champion tipid ka! Pili na! Sa presyong abot kaya na! New Champion Super Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis, amoy lang sa pa. May bago akong kasama, mabisa at magaling pa. Bagong Joy with Power Bula! Mas mamula, mas mabisa, Power Bula. Bagong Joy. Bagong Joy with Power Bula! Tanggal na sa sebulok walay na. Power Bula! Bagong Joy with Power Bula! Bagong Joy! Mas mabula, mas mabisa versus ordinary brand X liquid. Magpalitar akong dishwashing liquid. Katong kalamansi ha? 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Eh dito na ko sa kalamansi may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. CS. Si Mark Villar, nagbigay ng milyon-milyong trabaho noong pandemya. Kaya napabilib si Presidente Duterte. Secretary Villar, ang galing mo, talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan ng mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niyan. Mark Villar, sipag magtrabaho para lahat magkatrabaho. Iboto si Mark Villar para sa Senado, number 62 sa balota. Political advertisement paid for and by Nacionalista Party. Villar, sipag bilhin. Seaside Extension Road, Walang Lupa, 1 Las Piñas. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galasya nga atong mabasa sa Galasya 1 bersikulo 8 hangtod na sa 9. Matod pa niya sa maong mga bersikulo nga kung doon naman kuno'y magtudlo bisan paganing anghel, no? Kung dunay anghel o bisan kinsa nga magtudlo o mga pagtulunan nga wala nila itudlo o supak sa ilang ginatudlo, ayaw mugtuo kanila. Kay sila gani may agom sa tunglo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Iyan ang sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato sa technical side, si kasama ang Radyo Man Dani Luod, si kasama ang Radyo Man Tax Ilumba, o atong pa si unang patimbayan no, sa atong amahan din sa istasyon ng atong station manager, si kasama ang Radyo Man Edgar Lagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff din sa mga istasyon. Atong pagyukbo sa gihapon sa atong amahan sa atong diocese, no? Diocese of Dipolog, ang ato yung obispo,
Most Reverend Sibero Kaermari uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpagamahan dinhi sa atong dapit. Sama pananglit sa atong yung spiritual director o Bible director no sa CFD kon Catholic Faith Defender sa diocesan no level, si Reverend Father Ramil Curong, o sa Cathedral po na ito nga spiritual director sa grupo, si Reverend Father Ruin Salvo, o usab no diha sa ato pong kanang kauban no diha sa aktibo kay diha sa social media nga naa po YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Okay, sa tanang mga kaparian nga dili na nato mahinganlan nga nahisakop no dinhi sa mao nga diocese no Diocese of Dipolog bisan na wala no masakop dinhi sa mao nga diocese. Okay, atong pagyukbo kinila, atong pagyukbo og ko moingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon o niya paghapon dano sa atong mga panahon sa Kwaresma, di natong gipaabot ang atong Semana Santa. Kaganina na minaw ta sa live yun nga Holy Mass no sa Cathedral nga ang nag-preside gayud ang atong yung obispo no. O hinaot nga kita no magkasimba gayud no sa atong mga simbahan no. Sa atong kining atong obligasyon isip baga matuhuan. O mga Katoliko man o dili Katoliko nga nagtan-aw karon sa live stream o naminaw sa radyo sa duha gyud kaban akong paghiyukbo pagtahod kaninyo nga tanan. Okay, sa miaging mga sibya nato atong gimaraton gyud pag-discuss ang protocol sa panaghiusa o bisan pag taas-taas na tutong hisgot apan kahibalo ko nga naapag yung mga objection niyanto o labi na sa wala to pa mahibaw na okay, pero mabalik ra punta na nga topiko. Karon ang atong pagahisgutan atong gihimong pasiuna ang gikutlo nato ganina sa pagsugod yun. Pahayag ni San Pablo sa mga taga-Galacia nga applicable gyapon ni para nato ron sa atong panahon. Katong niingon siya nga kung doon ako no'y tao o bisan gani anghel nga magtudlo og lahi nga mga pagtulunan nga wala nila itudlo, ayaw mo tuo kanila gani ipatunglo gani na sila. Medyo bit sa mga hubad nga ingon ana pagkapadayag. Na nganong ato maning gipasiuna tungod kay kung dili gud nato na masabtan ng mga pulunga, buot na kung ipasabot masinayop nato na pagsabot, mao nay hinungdan nga mahimong babag nato no sa atong pagtuo o pagpadayon nga Katoliko, mahimo ng babag kung mahibaw-an nato o nakita nato diha sa atong mga practices. Makakita tag mga practices nato sa Katoliko nga kung atong tan-aw ng Biblia, uy, wala man is Biblia. Mugna raman ni sa mga kadagkuan sa simbahan, no? Samaan ng mga siging nagdugang nato nga mga kasaulugan ron sa piyesta na ay madeklarar o makanonize nga santo, di madugangan na pud atong pista. Kay ato magyud ang pasidunggan. Niya wala man sa Biblia. Puno-puno naman na. Oh. Dayon na ay mga pagtulunan pod samaan ng kanang mahitungod sa unsa gyud ang atong inahan. Unsa gyud si Santa Maria, no. Daghan kay itang titulo nga gi-title niya nga dili man mabasa sa Biblia litra por litra. Oh, para sa nang si Santa Maria Immaculada Concepcion. Kana pong the Assumption of Mary. Oh, unsa pa na daghan kay na
sa panang mga titulo sa atong mahal nga inahan nga dili na mabasa sa Biblia litra por litra o kanang mga kasaulugan na to, mga debosyon na to, no? Para sa nang magrosaryo ta. Wala may mabasa sa Biblia litra por litra nga garosaryo o kanang mga misteryo da sa atong rosaryo. Way mabasa sa Biblia nga garosaryo ang mga apostolis. Oh. So, kanang tekstuha tungod kay nag-ingon si San Pablo diya sa Galacia 1:8-9 nga ayaw mo og tuo niya ng mga tao nga magtudlo og mga pagtulunan nga wala namo itudlo. So, kana bang mga development, no? Kanang mga kalambuan sa atong pagtuo, mahimo ng kana bang babag na hinuon sa atong pagpadayon sa atong pagtuong Katoliko kay moingon naman nila, hala naigo man daan ang giingon ni San Pablo nga nagtudlo o mga pagtulunan nga wala nila itudlo. Sama anang magrosaryo, mabasa bagos Biblia nga nag-ingon si San Pablo o ubang mga apostolis nga magrosaryo ta. Di ba? Wala pa magyud po rosaryo panahon sa mga apostolis. Di ba? Parehas ra po nas pag-ingon nga wala pa po'y radyo panahon nila. Wala pa po'y internet sa ilang panahon. So, dili na lang ba di ay mo gamit ana nga kay wala na sa ilang panahon. Ingon na rago na mga tinahod nga tingpaminaw. Nakaron, daghan ka itang mga kalambuan. Unya, ngano nga kitang mga Katoliko, mutuo puntaan ng mga kalambuan sama ng mga nagdugang nato nga mga debosyon nga nagtuota nga makapalawom sa atong pagtuo. Nganong mutuota ana, naapod tay gibasihan ana sa Biblia. Nga tungod na sa authority pod sa simbahan nga kanunay na natong gibasa-basa ang mga tudling ana sama sa Mateo 16:19 nga ang atong universal pastor, ang atong Santo Papa, naa siya gahom sa pagdili o pagtugot o kanang binding and loosing, no? Mo bitaw nga kung mag-council na agi Santo Papa kay siya man ay katapusang mo litok og mga pulong nga kanang mo hatag og dogmatic pronouncement. Ang pattern ana katong panahon sa Council of Jerusalem nga ang katapusang namulong nga wala gyud misupak sa iyang pulong kay dogmatic mo daw, no? O pag human sa taas kayong lantugi sa maong council kinsa man tong mitindog og namulong og wa gyud misupak sa iyang pamulong, no? Si Apostol Pedro. Human niyang istorya hinoon kay do naman yun ay protocol pod kay na may obispo dito nga si James dito sa maong dapit kay sa katong council dito man to nahitabo sa Jerusalem. Human pagsulti ni Pedro nitingog po dayon ang obispo dito, ang leader dito nga si James. Mao manggali masaypan pod sa uban nga si James kunoy leader, pangulo kay siya may katapusang misulti, no? Dili na mao. Ang ni-pronounce yung dogmatic pronouncement, ang tinugyanan sa Yahweh, ang leader nga gitudlo ni Kristo. Dili man si James mao'y gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, so dili gyud siya ang leader sa simbahan universally. Di ba? Si Pedro man, ato naman ang na-discuss nganong si Pedro, di ba? Di na nato nabalikod, kaya nahuman naman na, di ba? O, mitingog lang si James atong nga council kay obispo man siya sa Jerusalem. Diin hitabo ang maong council. Pero kung maghisgot ang kinsay leader dito, siyempre, katong gitugyanan sa Yahweh. O katong giingnan ni Kristo nga atiman na ang akong mga karnero, Pedro. O, si Pedro, di ba? Mga karnero ni Kristo, tanan man. So, universal ang pagkapastor. Ang tahas ni Pedro, universal. Dili parehas sa atong mga obispo lang diocesan or parokyal, o diocesan o mga depende lang sa dapit. O sa ato nang na-discuss, limited ang mga karnero ni Kristo nga ilang atimanon. Ang obispo sa Dipolog, ang obispo sa Amerika o sa ubang mga dapit. Sa ilara pong lugar ilang atimanon. Pero ang atimanon kuno ni Pedro, ang katawhan ni Kristo. Sa ato pa, ang posisyon dahil ni Pedro, universal pastor. So pa-under niya itong ubang pong mga obispo. Diba? Mga tinahod nga tigpaminaw. O. Gitagaan mag-authority ang simbahan, no? Sa Mateo 18:18 ana klaro gyud, no? Ang inyong idili og itugot
dinhi sa yuta idilog itugot usab sa langit. So mao nay gahom sa mga leader sa simbahan. Una, mga apostoles, og ilag yun ang gigamit ng authority ha sa Council of Jerusalem. Di ba? Naaman sila giusab dito, di ba? Unsa man to'y giusab nila, no? Ang giusab nila dito sa maong council kadtong kana bang dili na dili na to o wad-o na tong panghuna-huna nga ang gingharian sa Dios para ras mga Hudiyo, no? Oh. Bot pasabot, welcome na ang mga hintil sa gingharian sa Dios, no? Sa New Covenant Kingdom. Dayon, kadtong mga hintil, dili na sila obligado nga magpatuli. Di ba? Mo na mga kausaban. So, mao na nga ang mga leader sa simbahan, particular gyud ang obispo na okay, buhat 1:8 kanang katungdanan sa mga apostoles gitawag nag-obispo, bishopric, basahan ninyo sa buhat 1:20. Ang katungdanan sa mga apostoles gitawag og bishopric. O mga obispo, mga leader na sa simbahan din. Pedro mo'y prime minister, kay siya mo'y tinugyanan si Yahweh, no? Ang ilang gi-deklarar sa maong council binding na bisag doon na sila giusab. Doon na sila giusab tungod kay ang New Covenant lahi man sa daan. Katong gitagna ni Jeremias sa kapitulo 31, Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32 nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga lahi sa daan. Sunay mga kausaban mo na nga gihinay-hinay na sa mga apostol pag-usab ang angay usabon. Ug sa ilang panahon mao na dawato na ang mga hintil. Di ba? Oh. Na ay gahom ang mga lidere sa simbahan. Oh. Unya kanang ilang authority gahom sa pagdili og pagtugot, dili man na kay sila ray pwede maghawid ana kay kanang katungdanan mapanunod man na sa mga sumusunod. Di ba? Naara pod sa maong sitas buhat 1:20 giingon diha kung ang katungdanan o office mabaganti dunay mopuli. Ang example ana katulaging katungdanan ni Judas. Nabakanti man to. Nag-elect sila. Nag-elect sila puli ni Judas ug si Matias mo'y napilian. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Unya kanang katungdanan ni Pedro mas labaw man na kay tinugyanan sa Yahweh man na. Mao man na ang katungdanan sa pagka-universal pastor. Katungdanan nga si Kristo gyud mao'y nagtukod nga mao nay puli-pulihan. Dili pareha sa atong panahon ron nga mag-imbento tag katungdanan nga wala gitukod ni Kristo. Parehas anang katungdanan sa kanang giila dihang leader na sa Davao. No? Ilang na ko hinganlan, no? Nga amigo sa atong presidente. Kinsa may gahimo anang iyang katungdanan sa pagka-leader. Siya rapod, di ba? Oh, ang claim lang ba? Claim. Pero wala gi biblical support na kanang iyang katungdanan gitukod na sa Dios. Nagisugo siya na. O kanang mga leader po nato ron nga natukod sa 1914, 1980 o uban pang mga pundok nga awahin na kanang ilang mga leader kinsa may gasugo anang kinsa may gatukod anang ilang katungdanan. No? So pagka-leader, no? Sila rapod claim nga kuan tungod kay na mabasang pastor po sa Biblia, na mabasang minister o nila na dayang ang kunon nga sila kunon na. Pero ang gitukod yun ni Kristo nga katungdanan sa pagka-universal pastor kadtong iyang gipahayag ni Pedro sa Juan 21:15 hangtod 17. Kanang posisyon o katungdanan sa pagka-universal pastor ang unang gitahasan ni Kristo ana si Pedro. Juan 21:15 hangtod 17. Ug mao na gipuli-pulihan ron sa mga Santo Papa. Mao na genuine nga katungdanan. Mao nang ako dili gyud ko makabiya sa Katoliko. Kay kanang katungdanan sa Santo Papa mao man ang katungdanan ni San Pedro. Nga gipuli-pulihan kung mabakanti kay mo man po na giingon sa Biblia buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli. Samaan ng katungdanan sa presidente kung mabakanti dunay mopuli. Ang executive minister gani sa mga INC, no? Iglesia ni Cristo kung mamatay ang ilang labaw
ilang executive, una si Felix Manalo, gipulihan sa anak nga si Iranyo. Pagka matay po ni Iranyo, gipulihan sa anak nga si Eduardo. Pero ang tinuod yun nga katungdanan nga gitukod ni Kristo sa pagka-universal pastor, no? Maotong katungdanan ni Pedro. Katong giingnan ni Kristo nga, Pedro, ang imong idili diri syuta, idili sa langit ang imong itugot, no? Mateo 16:19. Ug tungod kay doon na may mga kauban si Pedro, kay mura man nag-Supreme Court kanang mga lidere sa simbahan, di ba? Ang Supreme Court na amang Chief Justice. Na yung mga justices na Chief Justice po. Inanapod ang mga apostolis. Supreme Court aning Biblia. Si Pedro mo ay Chief Justice tungod kay siya may gitugyanan sa keys of the kingdom of heaven. Di ba? O, mao na. So, kung unsay ilang idili o itugot diri syuta, idili o itugot sa langit. Unya, kung wala na sila, kinsa may mopulis ilang katungdanan, di katong ilang gipang ordinahan. Tanawon din na to sa history kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro. Di ano ba na mabasa sa Biblia? Manang ako, dili gyud ko mo uyon anang Bible alone. Kaya naay mga truth, naay mga kamatuuran nga wala na nahipatik sa Biblia. Nahinumdum ko sa INC nga nangutana nga asa man mabasa sa Biblia nga ang nakapulis sa katungdanan ni Pedro sa pagkatinugyanan sa Yahweh si Linus. Kay si Linus man sumala sa list of popes, di ba? Aha man mabasa ko no sa nga si Linus may nakapulis sa katungdanan ni Pedro. Kay kadtong nakapulis sa katungdanan ni Judas, mabasa mas Biblia litra por litra. Unya kanang pag-ingon nga ang nakapuli ko no sa katungdanan ni Pedro si Linus, asa man na mabasa sa Biblia. niingon ang Katoliko nga kung wala des Biblia dili na tinuod. Kung pangutan-on ka nako pilay imong edad den musulti ka, moingon ko nga di ko mutuo ana kay wala na sa Biblia. Buot ba ni may pasabot tanang tinuod mabasa sa Biblia. Unya kay INC man to siya, ako pagyud siyang giingnan nga kinsa may nakapuli ni Iranyo Manalo sa dihang nabakante na iyang katungdanan kay ni antihay na siya, namatay na siya. Kinsa may nakapuli? Niingon siya nga, ang anak si Eduardo. Di ko mutuo anak kay wala man na sa Biblia, wala man na ma-record. Oh, na tanawa. So, dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. Kana pong pag ingon namo nga si Linus may nakapuli sa katungdanan ni Pedro, dili man na mabasa sa Biblia. Wala man na gitudlo po sa Katoliko nga mabasa na sa Biblia. Pero historically, nga wala na masuwat sa Biblia, tinuod na nga si Linus kay siya may na-appoint nga Bishop of Rome sa dihang wa na si Pedro. Kay ang puligod sa Bishop of Rome, siyempre kung asa ang namatay o dito nagmando ang universal pastor, dito po diyang puli. Niya, kung atong tunan ang kinabuhi ni Pedro na martir man to dito sa Roma, panahon ni Nero, hasta po si Pablo. Sa ato pa, ang iyang seat, ang pagmando sa Rome. No? So, naa dito ang lingkuranan pagka universal pastor. So, automatic, kung kinsay nakapuli niya, siya na dayoy mo'y universal pastor. So, mao man na si Linus, si Clitus, Clemente, gani mabasa ng ngalan ni Linus. Dili lang mabasa nga siya may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Pero mabasa iyang ngalan sa Biblia. Asa mabasa? Basing masihop ko, no? 2 Timoteo 4:21 ba na? 2 Timoteo 4:21. Kung nag-andam dirig Biblia po sa akong bag. Oh? Basta mabasa na kanangalan ni Linus. Di lang mabasa sa Biblia nga siya may nakapuli ni Pedro dito sa Roma. 2 Timoteo 4:21 kung ako masayop. Dayon kana po ngalan ni Clitus, ika-upat pa na no nga Bishop of Rome. Clemente day. Ang ngalan ni Clemente ang ika-upat kay ang ikaduha si Linus man to. Dayon ikatulo si Clitus, then ang ika-upat si Clemente. Ang ika-upat po na Santo Papa, mabasa po diyang ngalan sa Biblia. Di lang po mabasa nga siya may nakapuli. Di ba? Ang mabasa lang iyang ngalan, nasa Pilipos 4:3. Kung wa ko masayop gyapon, no? Koreksyonan lang ni nato kung nasayop ko ha. Basta sigurado ko nga mabasa ng ngalan ni Linus o ni Clemente sa Biblia.
Di lang mabasa nga sila mo'y nakalingkod o nakapulis katungdanan ni Pedro. No? Pero mao lagi, dili nato ingnon nga tungod kay di mabasa dili tinuod. Pagkadaghang tinuod nga dili mabasa sa Biblia. Katong Dark Ages, katong Inquisition. Naaman tos history, pero wala sa Biblia. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Nganong ipanghisgutan nato ng ilang mga katungdanan para ma-establish nato nga naa di ay ng mga authority sa iglesyang gitukod ni Kristo na sa Katoliko. Importanteng mahibawan man nato nga naas Katoliko kay aron masayod ta kung unsay iyang idili og itugot diri sa yuta ato nang tuhuan kay mo may giingon sa Biblia Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na kuslangi ang inyong itugot. Para sa atong Council of Jerusalem nagali sila giusab dito. Binding to. Mo na example sa binding and loosing. Nga ang mga leader sa simbahan pwede mag-usab-usab. Diba? Unsa man to'y kausaban dito sa Council of Jerusalem. Nga dawato na ang mga hintil. Dayon, si Pablo nag-isinalitok sa Colosas 2:11 nga ang tuli ko no kay wad naman to ilisdag bunyag o bautismo. Mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtudlo og bautismo pero wala dili mabasa sa Biblia nga giingnan sang Kristo nga ang ipuli ninyo sa tuli kay wad-o naman na bautismo. Di ka kabasaan sa Biblia pero gisulti na ni Pablo. Di ba? Oh. Nakaroon ato ta sa 2 minutos na ra ba. Kadtong Galacia 1:8-9. Mga igsoon dili na sabton nga kung wala pag i-practice o wala pag tudlo sa mga apostoles litra por litra kanang mga teaching, for example kanang Assumption of Mary o kanang magrosaryo ta tinuod wala pa na panahon sa mga apostoles pero dili na sabton nga kung unsa tong nalitok ra nila sa mga apostol mao ra putoy atong tuhuan kay para saan nang kuan lagi Dark Ages o Inquisition mutuo ba ka na nga nahitabo gyud na mutuo pero wala man gisulti nilang Pablo. Ang correct interpretation gyud anang Galacia 1:8-9 preparing na sa authority sa to teach. Kung kinsa ang naa sa authority, kinahanglan mo tuo ta. Dili na sabton nga nasulat nila tanan ang mga teaching litra por litra. Pagkadagang wa nila masulat kana ding pagtulunan nga usara ang Dios sa tulo ka persona, wala man nila nga Trinity sa ilang panahon. Wahin naman na isgut gihinganlan og Trinity. Di ba? Kanang Elohim awahin naman na hisguti o gitranslate nga to sa English nga God. Di ba? Awahin na. Ya di ka mutuo na kay wala na gihimo sa mga apostoles niya kana pong pagdeklara nga pila ka basahon ang bag-ong tugon. Wala man ang mahitabo sa mga apostoles ang nagdeklara na ang later naman nga mga successor ng mga obispo sama atong Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD. Mga obispo na nagdeklara na nga 27 books lang ang New Testament. Panahon sa mga apostoles wala na nila hisguti. Di ba? Ang buot pasabot anang Galacia 1:8-9, buot pasabot kung kinsa ang naa sa authority maminaw ta. Kung supako na to ang ilang mga gitudlo na wata magsunod sa simbahan, wata magsunod sa kabubuton sa Dios. Kaya nga naman, gitagaan man sila authority to teach. Pero wala na magpasabot nga tanang truth gitudlo nila litra por litra sa Biblia. Pagkadaghang wala nila gisulti sa mga apostoles sa ilang panahon, ang unsa gyud si Santa Maria ang tibuok pagkatao, wala man na nila gituki sa ilang panahon. Ang gatuki ana ang mga obispo naman awahin naman di ka motuo sa ilang nadiskubrihan. Tungod lang kay wala pa na diskubrihi sa mga apostoles litra por litra sa ilang panahon. Di ba? Na wa na ko igong panahon ato ning padayon mga tinahod nga tigpaminaw sunod Domingo. Kay nindot kay ni kining development sa mga practices nga Katoliko nga tinuod atong giangkon wa pa panahon sa mga apostoles pero binding na because of authority. No? So atong ipadayon pagtuki ang Galacia 1:8-9 sa sunod Domingo pohon. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Ako po si Captain